Boy, tuloy boy. Uy, Loy, kasi ato. Kanang magpatabang ta kuno mo ba? Sama na. Na kay nahibaw ang mambagangay bay. Na, kasi may ipabarang ni mo. Si Puy ba? Naglagot kay ko ng tawa na bay. Nga naman. Ako na ipabarang na yun da. Dito bitaw. Kato bang dito ka sa amo nakasaksi bitaw ka nga. Ito, singil lang kagpante. Ngawat? O kato ba? Nga Sakit. Bito ba? Iba to ba? Hindi ko lalim tong inatag ngawat pante ko. pagkaulaw gito yang gibuhat bay. Di pa tawag ko barangay. Atubang ko kapitan, kasapaan ko dito nga. Siya kaya pagkawan na istoryahan nga ako ko tig pangawat kan pante dito sa mong lugar. Amo nangita ng mga marag. Okay ako ibabarang na siya. Bay. Parang may naamoy ako hindi maganda. Maglingkod si Darabay kay ako na to ato rito mga marag dito ako sa ipakuandaan pa pwesto siya daan kay nga nangita ka. Sige bay, magpaabot ko bay. Paabot sa Darabay ah. Okay bay. Oo. Asa ko dire. Asa bro si Kapo na pangitaon to nako kay si Luloy nangitag mga marang. Ya. Wa man ko makitaan. Si Kapo ko ingnon nga kamao siya mo barang para ang bayad ni Luloy among tungaon ni Kap. Ito si Kap ay. Kap. Oy. May kaya nakita ka na ko. Oh. Naku, istorya ni Kap. Kwarta ta ani. Oh no! Kanang ni ato si Luloy nako. Kay nasi pabarang ba? Kakaon ka atong singil na sa ginawat og pante ni si Poy. Dito sa barangay. Tingin suko ang lulo ito. Pwede si Luloy lagi mag pabarang. Nya ipabarang niya. Oh. Nya. Wa mo ko nabuan nga mga marag diri. Pwede ikaw ya Poy mga marang Kap. Di mo kay ba mamarang. Blaka, ako'y bala. Ako ora mo tangag mga dahon para inog mamarang. Pangutahan na to. Ay. Ano? Wala ko nakita ng marang dito. Nagpwesto na si Lolo Goryo dito. Amo ba? Mas mayo. Wala, makabawas siya kasi po pag hilang ngawat kag pante. Wala, ako na ibabarang lagi. Unsay ngalan ng mambagangay bay? Lolo Goryo. Lulugog yo. Oo. Sige, asa man ka? Tuwa. Tara. Loy, kita ka na. Oh. Na nagpungko. Oh. Mara si Lolo Goryo. Amo na siya. Tara. Ya, sigurado na makakababarang ngayon mo na. Hugot ang yung desisyon na ibabarang gina ko na si Poy kay ako makabalos ko. Tara. Muna siya. Sige. Ikaw bahala siya, Loy. Kasi mo ipa-kon, Loy. Ari ko diri paabot. Dong. Uy. Isa ba gano? Mangadlaw mo long. Uy, mangadlaw po. Sana all. Ikaw mo yung mambagangay ani no? Unsa man? Nakaipabarang. Ako itaw ibabarang li nong bakay na ko'y kalagot. Iya kong ipakaulawan. Unsa man? Di man mo gana niyong gahom mo buhay man dawn. Ay gabala ka bahay na nulugog yo kanang kwarta kay wala tay angay problema na na kay to ako giandam sa mga nga para ibayad nimo nya. To na poy manok kaputi sa mong silingan baga ako nang gidakop kay para akong ihalad nimo pod. Sige. Tabangan ka na o lang barangon pero kinahanglan nga magdala kag panti ug makay mao itong gamiton ni nagbarang. Nya, pante? Oo. Asa mo ko pante ani? Ikaw guro ka sa kag panti. Manguha na buguan ni sa ang May mo silingan. ka panti imong lola. Pwede ra na basta panti. Sana all. Daw ka lang. Ulan sa dito niya. Pagdagdaon niya, pagdabog panti. Balik lang diri. Ug makadala ka. Sige, lugog niyo mo. Balik ko. Sige. Bukas ako pante. Okay ni, makajakpat yung ni. Wala mo lito nagkuwag down. Dako ko na to. Kwarta na dun ko kay buto kong tugbat ko. Nya, ay rabars to niya boy. Nawaman. Makajakpat na mo ni my loves. Kay nanam ko ilang kwarta. Tanay na mo, Kap. Kasi tanay na. Kwarta na taan ni ron. Kwarta na, okay. Ito yung kuha ko na itong kwarta sa bangko ko no. Paabot ato. Kini. Tunga ta? Tunga ta.